Asa ka kapuyo? Sa akong ginikanan. Asa di kapuyo imong ginikanan? Sa amo. Asa man ninyo? Doon sa among silingan. Unya, asa man kapuyo imong silingan? Ladi na po kunin mo tuwan, sir. Asa nagpuyo imong silingan? Tubag! Doon sa amo. Pagpauli ka rin doon, awan nila be! Ulit to! Ano kayo gusto i-ibig sa ako? As your advisor, medyo concern lang ko. Sir? Punta rin, sir. Ano ba kayo problema sa inyong balay? Andam ko maminang sa inyo doon. Wala ba kayo gusto istorya, sir? Kaya marag nakita mong guna ko ng imong kuhan ba? Bitaw? Nakita na ko ng drawing and hadlok man doon. Hadlok? Hadlok, sir? Hadlok, uy. Kinsa man ni sila? Akong pamilya, sir. Imong pamilya? Oo, sir. Akong mama, akong papa, akong ate. Nag-snorkeling man niya na, sir. Good. Noon sa mangka, relax lang ba? Buhi ko! Di na ko nimo. Di na ko nimo. Mura kong dili asawa na ni Valentine's na Valentine's. Valentine's karon tapos wala ko'y gift. Unsa ko? Unsa ko? Uy, love. Love, sorry na good. Sorry ba? Ay, kabalo na ba ka nga ganahan yung ko ano nga cellphone kay bago kay tanan tapos bala naman nun lang mag-date ta sa isa kaing granding hotel. Loves, grabe mo kay ka. Uy, masuko man na yung kanako. Uy, basta nakalimot ka, di ko makapalit yun, ana. Kaya nabi sa imong ATM. Ba? Alam mo bang hindi pa ako nagkaka-boyfriend? Sabi mo nga kahapon. Pwede bang ikaw na lang yung maging first boyfriend ko? Ha? Game ka? Sige. Why is it a good thing if a guy has sex with a lot of girls, but if a girl has sex with 2 guys, she's a hoe? You see, my child, if key open many lock, it is master key. But if lock open by many key, it's a shady lock. O anak, bakit malungkot ka? Kasi po yung kapitbahay natin, aalis na sila mamaya. Hala, bakit? Napalapit ka na ba sa kanila? Hindi, kapag umalis sila, mawawalan tayo ng wifi. Guess who's back? Es rappelt im Karton. Es rappelt im Karton. Es rappelt im Karton. Real quick, I just want to say, if you see me in public, do not be afraid or scared to say hi to me. I will be more than likely to hug and be friends. Besh, lipay ka sanan kay gi-heart react niya ang imong picture. Wow! Pero wa ka kabalo. Tanan chicks ngayon makita sa FB gina heart react niya. Ay lagi pag-expect. Di man sa magbuot ko sa inyo gyud, no? Wala man gyud koy pakigid actually, pero kay bulong lang ko ba nga. Ang uban sa ato kung mag-post bitaw or mag-message tapos mamalikas kay gapulihan ang ilang balikas ang mga letters, pulihan og symbol, butag asterisk. Nga nang inyo man ang gabuhaton. Maminusan inyo mga sala. Ha? Paki-explain?
Joe, Oh. nagipangutana sa inyo ba kay master man ko, gusto nga ako nga makatuon ka. Ingon sila nga practice makes perfect, tama? Yeah, tama. Ingon pud sila nga nobody's perfect. Tama. So why practice? Ngano mo practice pa man? Tama.